juta sa verse 35. Mo junay kuan sa Ginoo sa tuwa. Karon 34 I mean. Okay, so verse 34, di na napulong sa Ginoo diha nga unya gitawag na Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila. 34 di ay. Bisan kinsa nga buot nang mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Okay, so 35, ato sa tingpag apilo ng 35 to 38. Kaya buot mo luwas siyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an no niini. Apan kadto mao maghalad sa iyang kinabuhi, alang kanako sa maayong balita dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Wala bisan unsa may kabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa ko ako ang akong pagtulun-an ikaulaw sa usa ka tawo niing dautan ug makasasala ang kaliwatan. Ikaulaw usab siya sa anak sa tawo ginig-abot niya, inubanan sa himaya sa iyang amahan. Kuyog sa mga anghel nga balaan. Okay, so glory to God. Sa pulong sa Ginoo kay pagala Sunday, kung naka-hinungdong ta kay same verse, no? Same ang verse, pero lahi mga text. Nga lahi siya nga, kanang lahi man itong verse, dili man itong Mark chapter 8 verse 34 paglas. Pero, ang gingon sa dito nga, si bisan kinsa nga buot nga mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga biyaan niya ang tanan nga anak kaniya. Di ba mo sa last na verse? So karon kay sing-sing siya sa verse 34. So mga igsoon, glory to God kay same ang message sa Ginoo pero different faces ang ako nakita karon. Nagdaghan nga mga bago nga mga now, nga atong mga himamat karon nga palimbahon nga gipadala sa Ginoo and di lang ni para sa ilaha kundi para po niya sa tuwatanan. Nga verse came, the verse 34 isuon. Tutugi ang verse, unya gitawag nga Jesus ang katawhan. Ikaw, nung gitawag ka sa Ginoo ni Alika na kadiri sa simbahan, tungod kay gitawag ka, tinawag ka sa Dios igsuon. Di ba? Naging wala pulong sa Ginoo nga daghan kayo ang gitawag pero pipilara ang pinili. And sa dihang ikaw igsuon, misanong ka sa pagtawag sa Ginoo sa imuha, sa dihang imo lang Ginoo nga mga lagad ka sa iyaha, and then misanong ka, buot pa sa buti ay pinili ka sa Dios. Isa ka sa mga pinili sa Dios. Dili ang sabihin ang imuha nga pag-visit dili sa church karon nga adlaw kay wala nga mahibalo and imo raw niya nga ma-realize sooner no soon nga dili jud ay sulagma nga nakabisita ko February 23, 2025 dili sa MOTLGC. Dili man ingon nga MOTLGC jud ang tinuod na simbahan, perfect na church because wala jud perfect na church. And wala dyan simbahan bitaw nga i-recommend ni Jesus nga kinahanglan nga adto magsimba ang tanan kay dito jud siya tinud-anay nga di pa sidunggan wala. As long as ang pulong sa Ginoo bitaw tinud-anay nga itong ginatuuhan isabot nato and sa Ginoo ka nagsunod so diha ka magsimba pwede jud bisan asa. And nalipay sa May tungod kay di na kay sa mga bagong karon nagsimba kundi bisan man sa mga naap dugay-dugay na diri no nalipay jud kayo tabitaw kay kanang sa gipadala ta no gipadala mo no kamo sa Ginoo diri sa MOTLGC. So dili ta mag-grow, dili na to mailahan bitaw pag-ayo kung kinsa jud ang Dios. Okay, verse 34 again. Ang sumpay dito nga ang katawhan, gitawag na sa katawhan o ang iyang mga tinun-an o giingnan. Bisan kinsa, igsuon, gusto ang Ginoo nga masayod kani, nga bisan kinsa nga buot nga mahimo nga akong tinun-an. Si bisan kinsa nga gusto nga buot nga mga lagad sa Dios, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-amon nimo ang imong krus ug mosunod ka sa Dios. Kalimtan ang imong kaugalingon tungod kay daghan kayo ng mga butak sa kalibutan nga atong gihigugma, atong mas dipili, gi-prioritize na itong mga butak. Like for example, ang imong pamilya, dili kabiyaan ng Domingo, walang dinalansad ka mo simba. Ang imong balay, ang imong mga baka, ang imong uma, ang imong trabaho, ang imong mga labhunon. So kinahanglan ang imong kaugalingon, gusto pa nga maghigda-higda. Kapoy ang imong lawas.
mas palabihon nimo nga mag-relax una, mag-rest una tungod kay ugma lunis na sad pagbati na sa trabaho. So kinahanglan ang imo nang pulong sa Ginoo nga kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Igsuon imo ng Dios dili kami dili si pastor dili siya pagtulungan sa baptist but pagtulungan ni siya sa Dios nga kinahanglan nga kalimtan nimo ang imong kaugalingon. Kung gusto ka nga mag-alagad sa Dios dili manggod ang pagsimba kada Domingo, dili man na siya ang dili man na siya ang tinudanan nga pagpangalagad. Ang tinudanan nga pagpangalagad sa dihang gikalimtan nimo, gibiyaan nimo ang imong kaugalingon, gipastan nimo ang imong krus sa matag adlaw. Namo na nga nakay disiplina sa kaugalingon kay nagpas-an ka sa imong krus. Dili ka gusto nga makasala ka, mo nang every time nga ma-trigger ka, masuko ka, mo nang kung sa una kay muyaw-yaw ka, but tungod kay nagpas-an ka sa imong krus, nagpugong ka sa imong kaugalingon. So may buot sa may pasabot sa Ginoo nato, ug mosunod siya kanako. Bang pasabot, kung sa may gusto sa Ginoo ay pabuhat sa imong buhata. Basa sa Bible atong buhaton. Kay dili ta makaingon nga kanang higpit ta nga nag-alagad sa Dios kung kada Domingo na ata sa simbahan, kada adlaw gabasa ta sa Bible, pero wala tay pagpugong sa kaugalingon. Dapat full package bitaw. Dapat gabuhat ta aning tanan. Kining tulo, ang pagpalimon sa kaugalingon. Sampol, gusto ko madato. Manangkin, pwede na siguro nga kanang absent lang sa ako kay magpadato sa ko, Lord. Ayaw ko mangalagad sa imuha. So, dili na siyang pagpangalagad. Ang pagpangalagad, ang pagkalimon sa kaugalingon ng mga kanang tinguha, ang pagpasan sa iyang krus, ang pagsunod sa Dios. So, salamat sa Ginoo kay lisod kayo ni siya buhaton kung dili pa ka anak sa Dios. Lisod din siya buhaton igsuon kung wala pa nimo nadawat si Kristo, isip imuhang personal nga niluwas og Dios sa imong kinabuhi. Pero tungod kay nagdawat naman ka, kitang tanano, bisyera naman ta, nasubilingan ta, nagdawat ta kay Jesus, kitang tanan nagsugid ta nga, ginamasus dawaton ko ikaw, og tuuhan, sulod ka sa akong kasing-kasing karon, og gikan karon, ikaw na ang maghari sa akong kinabuhi. No, therefore, John 1:12, ingat po lang sa Ginoo, apan katong gidawat o misalig kaniya kay Jesus, ihatagan niya ni Jesus o katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Doon pasabot di ay mga anak nata sa Dios. Dili tungod kay nagsimba ta, kay katungod tayo wala pati simba-simba. Katungod tayo bati pagatag batasan, bati pagatag mga binuhatan, batungod sa grasya sa Dios. Mahimutang anak sa Dios. Tungod sa gugma sa Ginoo, naluwas kitang tanan. O doon pasabot, dili na ni siya lisod para sa atua ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. No, okay? Verse 34. No, sa'yo na lang kayo ni. Kaya naan naman si Jesus, naan naman ang Diyos nagpuyo sa akong mga kasing-kasing tanan. Di na siya lisod, kundi mo na siya imuhang tinuha masakaron sa imuhang kinabuhi. So let's pray. Father God, in the name of Jesus, Lord, salamat Ginoo sa imo mga pulong, Father God, na dili, Lord, ikaw ang nagpasabot, kundi Lord, ikaw, Ginoo, ang nagpasabot sa mata o sa kanamo, Lord, sa kahulugan ni ini, Father God. Lord, wala ni mahimo kung wala ka, therefore, Ginoo, sa tanang panahon, sa tanang mga butang, Father God, saligan ka namo, Ginoo, sa mga butang, Father God, labi na Diyod, Ginoo, sa tanan, sa mong kinabuhi, Father God, sa matag adlaw. Salamat, Lord, kay makita nimo kami tanan, Father God, nga ikaw ang among gisaligan, Father God, subok namo, kasing-kasing, Father God, ang kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat sa tanan, ikaw ang mamuhat, Father God, sa kinabuhi, Lord, sa mga kanakan. Ikaw, Lord, magpatubo ka namo, Father God, ang pulong nimo, Ginoo, magpabilin sa among kasing-kasing, Father God, among ikinabuhi, kini, Lord, sa matag adlaw, Father God, because ang imong pulong, Lord, ang pagtuman mo sa mga pulong, Father God, mo ay sekreto. Sa malipayon, walay sakit na kinabuk na lawas, Father God, malipayon na kinabuhi. And Lord, huna-huna nga puno sa kalinaw, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Father God, all the glory belongs to you alone. In Jesus' name, and by the power of the Holy Spirit, Amen, Amen. Okay, so karon, magdili na sa ta, naman na ta nakadungog ta sa pulong sa Ginoo kadyon, mga 11 minutes. So, maminaw taod ka na awit, no, maghahalad ng awit. At ulit ko mga kanakan sa Diyos na nag-andam
maugawit na ilang ihalad diha sa atong buhi nga Dios, and ang ihatag sa ilang aki gayon. Yata na sila papa na rin Praise God. Praise. Mayong buntag pag-usab sa tanan. So kapitian nyo magkahalad o awit diha sa atong buhi nga Dios o ginubanan sa tuwa nga kahit sa offering. No? Salamat sa Ginoo. So among awiton mga igsoon diha sa Ginoo ang kinsa man ako. Kinsa ka atubangan sa Dios.